Nakaangkon og dagkong samad sa iyang nawong ug halos nahilab ang ilong sa 15 anyos ng babae human gitigba sa iyang kaugalingong amahan sa Purok 7, Barangay Talas, Sulup, Davao del Sur, Huwebes sa buntag, Nobyembre 21, 2024. Nadakpan sa Sulup Municipal Police Station ang suspect nga amahan nga si Gistoni de la Calzada, 35 anyos. Nakuha sab hasta ang lagaraw pagigamit sa suspect. Base sa investigasyon, hubog si Gistoni dihang iyang gitigbas ang iyang anak. Sumala pa, nasuko ang suspect kay dili siya istriyahon sa iyang asawa na tuan na narbaho sa laing nasod, hinungdan nga ang ilang anak ang iyang ipahimungtan. Kamagbuangan sa tulo ka magigsuon ang biktima. Lasing yung tatay and then kaumagahan tumawag yung mama ng mga bata is nasa abroad. So tumawag sa kanila, inausap yung mga bata. Gusto ng tatay na kausapin yung mama pero yung mama nila ayaw makipag-usap. So doon nagsimula yung incident ng hacking incident. Para sumala sa report, kanunay nga nagahubog-hubog ang suspect bisan og walay okasyon ug nagamaoy sab. Galit yung tatay kasi hindi pa nga lasing pa siya. So nung gusto niyang kausapin yung nanay na ayaw ng mga bata, doon siya nagalit. Tapos inano siya nung anak, gusto niyang kausapin, ayaw ibigay ng anak ng cellphone. Sumala sa amahan nga suspect, nagbasol gyud siya sa iyang gibuhat, nangayo sab siya og pasaylo sa iyang anak. Lagi saya kuan kay kubo mo ko kuan at matulog init na ko magkubo dito. Gikan sa Digo City Provincial Hospital, gibalhin sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC sa Davao City ang biktima. Gikatakda siyang ipailawom sa operasyon tungod sa grabing samad tinigbasan sa nawong. Sunod bulan pa muli ang inahan sa biktima. Frustrated parricide ang atubangon sa suspect in relation sa Republic Act 7610 kun an act providing for stronger deterrence and special protection against child abuse, exploitation, and discrimination. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.